Jutay na lang tingali ang atong oras tungod kay mi-consume kita og pipila ka mga minutes, pero atong paningwaon nga atong clarify sa atong mga listeners sa radyo, sa live, sa bisan diing suok sa kalibutan nga giunsa how we connect the group of the apostles of Christ until now. Mao ni angay na itong mahibaluan mga kaigsunan ko. Giunsa pagka-connect. Giunsa pagkakutay. Yano nato tingaling iluhon ang kutay, pero ang paagi sa koneksyon giunsa. Mao ni angay na itong mahibaluan. Sa kasulatan mga kaigsunan ko dunay two kinds of connection. Aron kita connection. Two kinds of connection to Christ and His church. Spiritual connection and physical connection. Mao ni akong turno nining kagabion. Amen. Atong paningkamutan nga ato kining ma-drive out pagayo aron masabtan sa atong mga kaigsunan ko. Karon akong unahon paghisgot ang gitawag spiritual connection. Giunsa nato? Sa di pa ko musugod pagsulti mo ingon tingali dayon mo connection brad. Mura nagkurente. Nagpasabot mo gamit ka mo switch ka sa tumbler switch. Pagsiga na, pero asa man kami connect adto gid sa main line. Di ba? Karon kay nag-isgot man ka brother igiyag spiritual connection. Nakaadto ba mo Jerusalem? Nakaadto ba mo sa grupo sa atong Ginoo? Og nakasaksi ba mo sa atong Ginoo sa iyang kamatayon pagkabanhaw og nahimo ng espiritu? Mao din niyo pangutana. Ako lang mong giunhan kay mangutana mo nahibalo na makustubag na. Okay. Ako mo daang saysayan. Giunsa sa mga tao nining panahona, last ages, last time, giunsa nato, giunsa pud namo pagkakunik ngadto kang Kristo og sa iyang mga puso. Amen. Mga kaigsunan ko, matud pa ni Kristo sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 12, versikulo 32. Si Kristo nagsulti nga didto ta makunik pagsugod sa diha nga moagi na siyang kamatayon, pinaagi sa pagkalansang sa cross. Matud pa sa Biblia, unsay gingon? Og ako, sa ikaisa na ako gikan sa yuta, Amen. magakabig sa tanang tao nganhi kanako. Kana! Bali ka, brad, yun sa pasulti? Og ako, sa ikaisa na ako gikan sa yuta, Amen. magakabig sa tanang tao nganhi kanako. Kana! Diha magsugod ang atong koneksyon. Wala gyapon na magpasabot kita mo connect dito dili pwede through his crucifixion. Through Christ crucifixion of the cross. Tanan kanang gisgutan diha nga igaisa siya asaman didto sa kamatayon sa cross. Magakabig sa tanang tao ngadto kaniya. Diha magsugod mga kaigsunan ko. Diha magsugod ang pagkakunik. Pero tanan ba? Tinuod ba nga tanan? No, dili. Ngano man, dili man tanan may pagtuo. Ang makunik sa iyang grupo, sa iyang church, kadto lang nakadawat sa redemption o kadto lang nakadawat sa kaluwasan. Maunay makunik immediately sa iyang church, sa iyang body. Kadto lang dunay pagtuo. Daghan ba ang nagtuo? Ang uban karon maingon, brad, nagtuo man tanan. No, wala. Atong pasultihon ang balaang kasulatan, dili tanan mga igsuon dunay pagtuo. Atong pasultihon ang ikaduhang Tesalonica Kapitulo 3 versikulo 2 unsay gingon? Kung tanan ba dunay pagtuo, dili. Unsay gingon? Og aron maluwas kami, gikan sa mga taong lampingasan og daotan. Dayon? Kay dili man ugod ang tanan may pagtuo. Dili ang tanan may pagtuo. Daghan kayong wa magtuo karon og Dios, mo claim nga na-redeem pud sila by the blood of Christ. Dili na kay gibase na sa pagtuo mga kaigsunan ko. Si Kristo nahimong halad for redemption all the people, pero kining maong halad dili na madawat sa mga kamot. Kanang maong halad ni Kristo
sa iyang kamatayon dili na mahalad pinaagis mga kamot o pinaagis mga mata. Unsaon man na? Okay, itong basahon ang Roma. Unsay gisulti sa Roma? 3 versikulo 6. Matod pa sa Roma? Okay, 3. Amen. Diretso na sa versikulo 25. 25. Okay. Nga gitanyag sa Dios, Gitanyag sa Dios. ingon nga halad pasig uli. Si Kristo na gitanyag sa Dios as nga halad pasig uli. Pinaagi sa iyang dugo. Amen. Sa maong halad nga pagadawaton, Unsay pagi? pinaagi sa pagtuo. Pagtuo oray makadawat anang halara. Dayon. Kini mao'y pagpakita Oo. sa pagkamatarong sa Dios. Amen. Kay sa iyang langit nung pagkamainantuson, Oo. gisayloan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. O dayon. Kini mao'y pagpumatuod karong panahona Mao ni pamamatuod karong panahon na. nga siya matarong Ang Dios matarong. o nga siya magamatarong sa tao Ang Dios magamatarong sa tao. nga may pagtuo kang Hesus. Kana. Hilabihang klaruha mga kaigsunan ko. Nagpasabot nga dili tanan makunik. Kumo kay si Kristo namatay. Ha? Namatay aron sa pagtubos. Namatay aron sa pagsulbat sa atong kaso. Dili kana rang pulunga. Makunik ka na. Makutay ka na. Dili. Nga naman, gibase na sa pagtuo. O, unsa pa? Doon ay timaan. Doon ay pagkimatuod. Kinahanglan dawaton ni mo ni kay pagpamatuod ni sa Dios. Kung dili ni mo dawaton, di ni mo ipik. Juan Evangelio 3, versikulo 33 ug 34. Pagpamatuod sa Dios, angay ni mo dawaton. Giyon sa pagsulti. Matod pa sa Biblia. Ang magadawat sa iyang panghimatuod, Oo, magabutang sa iyang timaan ini. kana. Nga ang Dios matinuoron. Dayon. Kay siya nga gipadala sa Dios, Amen. magasulti man sa mga pulong sa Dios. Dayon. Sanglit sa walay sukod, Sanglit sa walay sukod. ang Dios nagapanghatag man sa Espiritu. Kana. Mao na'y koneksyon. Mao na'y nakutay. Ha? Nakutay kita, nakunik kita through the Holy Spirit given by God. Dili kay pinaagig unsang pisi. Dili pinaagig tao pisikal. Mga kaigsunan ko, nasayop ka mo kung mauna inyong pagunahuna. Ha? Pagpamatuod kini sa Dios. Pinaagi sa Espiritu nga gihatag walay sukod. Kutob sa natagan sa Dios sa Espiritu. Maunay nagdala sa iyang sign. Nagdala sa iyang timaan. Nagdala sa iyang tinukod nga iglesia lawas. Kung matagusan nakabaton og espiritu, nakabaton ining maong pagpanghimatuod o katubsanan, nadawat ang redemption, pinaagi sa pagtuo. Mga kaigsunan ko, tinuod nga nakunay ka. Ha? Nakutay ka. Oh, mao nay ebidensya. Ngano man, dugang prob, ang Espiritu Santo gihatag na, timaan na, walay sukod. Ngano man, butangan sa Dios ang iyang mga pinili, ang iyang mga tinawag, ang iyang kalinya, ang iyang ka-line up, ang iyang kutay, iyang butangag timaan. Tanan nga gitimanan, nakadawat sa Espiritu Santo, marka na nga iyahana. Episo 1:13. Unsay gingon sa Biblia? Bisaya. Matod pa si Episo, kapitulo 1:13. Pinaagi kaniya, Amen. kamo usab, sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong. Amen. Sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo. Oh, pagkadungog ninyo, anak. Sa nagpanuo na kamo kaniya, Pagtuon ninyo niya, gitimrihan kamo. gitimrihan, gisilyuhan. Nga ang timri mo ang gisaad nga Espiritu Santo. Amen. Ha? Mga kaigsuunan, kung maunay connection espiritual, kung wala ka kadawat sa Espiritu Santo, bisan pag nagsilingan mo sa Ginoo kani, bisan pag nauban-uban ka sa Ginoo kani, wala kay labot mga kaigsuunan ko, kay duna na nahitabo na kini kanhi sa Lucas kapitulo 13. 25, nahitabo na kini kanhi nga dunay nagkuyog-kuyog sa atong Ginoo. Pero kay wala man kadawat. Unsa may nahitabo, matod pa atong basahon ang 13, versikulo 25. Sa diha nga ang tagbalay, Oh, makatindog na
og makasira sa pultahan. Amen. Kamo musugod sa pagtindog sa gawas. Dayon, Og sa pagtuktok sa pultahan. manuktok na. Nga man nag-ingon. Unsa ilang gingon? Ginoo ablihi kami. Ginoo ablihimi. Kaninyo siya motubag nga magaingon. Unsa itubag niya? Ambot agadiin kamo. Nangambot ang Ginoo. Onya musugod kamo sa pag-ingon. Pagpangambot sa Ginoo, moingon dahil ang nanuktok. Sa imong atubangan, Unsa man? nagpangaon og nagpanginumbaya kami. Sa ato pa diha gidi ay sila sa Ginoo dayon. Og sa among kadalanan nagpanudlo ikaw. O natudloan pod. Pero ang pangutana nakadawat sa gasang Espiritu Santo. Mga kaigsuonan ko, dili kang Kristo na. Bisan pag nagsalo mo bahawan, bisan pag nagpasalo mo pinggan sa Ginoo, kung wala ka makadawat sa Holy Spirit given by God, given by Christ. Sorry, moingon si Kristo, ambot, wala ko kailan ninyo. Ha? Nga naman ang Espiritu Santo, gibakuna, gimarka, kaya ang tanan nga wala kadawat sa Espiritu Santo, dili iya ni Kristo. Roma, Kapitulo 8, versikulo 9. Klaro kayo ng isa-isay sa balaang kasulatan. Unsay gingon? Apan kamo wala diha sa unod. Amen? Hinunua anaa kamo sa Espiritu. Oh! Kung tinuod man nga ang Espiritu sa Dios. Amen! Nagapuyo diha sa sulod ninyo. Oh! Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, Ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. hilabihang klaruha mga kaigsuonan ko. Ha? Bisag pila pa ka attendment ang imong na-accomplish igsuon. Bisag pila pa ka seminaryo imong natuan. Kung wa ka kadawat sa Espiritu Santo, mangambot si Kristo nimo. Ha? Dili ka mailhan ni Kristo. Nga naman, nagbutang og Holy Spirit, naggasag Espiritu Santo, sain, marka. Matod pa sa 2 Korinto, Kapitulo 1, 22. Marka na ang Espiritu Santo. Kay bisan og milyon-milyon ang mga tao karon sa tibuok universo. Mailan kang iya. Nga naman, tungod sa marka timbring Espiritu Santo. Amen. Unsay gingon? Siya mao ang nagmarka kanamo Amen. og naghatag sa iyang Espiritu. Amen. Ingon nga patinga sa Amen. sulod sa among mga kasing-kasing. Hilabihang klaruha mga kaigsunan ko. Ha? Na karon, mangumusta ta sa atong mga kaigsunan, sa atong mga listeners diha sa nakalaylaing dapit, Luzon, Visayas, and Mindanao, even the abroad. Kumusta? Nakapuyo ka sa Kristo sa kasing-kasing? Dili kaha kay dili kaha kay matuman ang Hub 36 versikulo 13 nga mga taong walay Dios kasing-kasing sa babara. Nga naman kung wala mapuyi o Dios ang kasing-kasing. Unsay gingon sa Hub 36, okay, nagingon. Apan kadto sila nga walay Dios Sa diha sa ilang kasing-kasing na nagtigom og kaligot-got. kana mo'y kuyaw mga kaigsunan ko. Daghan kayo karong dunay kamaturan. Nag-title pag dapig sa kamaturan. Pero ang pangutana, nakapuyo si Kristo sa kasing-kasing. Amen. Ha? Lord Jesus. Mga kaigsunan, kung napil sa pagtawag, gipili bang daan? Dako kayong istorya ho nun eh. Basig kamoy nang-apply. O kamoy nang-ambisyon nga mahimong ingon ana. Mangambot si Kristo, mga kaigsunan ko. Bosa, mao kanay assurance nga ang tinuod nga line up, ang tinuod nga kutay, na kunik ngadto kang Kristo og sa iyang church. Unsa man? Receive the Holy Spirit from God. Without the Holy Spirit, unsay ingno ni Kristo? I don't know. Ambot. Tagadiin mo asa mo gikan. Dili kailas Kristo, iyang i-deny. Wa magpasabot nga dili kailas Kristo kay nahibalo si Kristo sa tanan. Ang Dios na sayod sa tanan. Meaning to say, iyang i-deny kay wala kay timbre, wa kay marka, wa ka kadawat sa Holy Spirit given by God. Wa ka makutay. Bisan pag imong talayo ng ming pisi dihang dako kayo ikutay, gikan sa laing dapit hanto dinhi dili na tinuod kutay. Kay ang tinuod nga kutay, line up the true connection into Christ until now, this is by the Holy Spirit given by God. Mao na tinuod mga kaigsunan ko. Hilabihang klaruha na. Hilabihang klaruha na. Kung wala Espiritu Santo, pasensya. Kining ato klaro-klaro ni, way luy-luy ang wali sa mga tinuod nga naas kamaturan. Amen. Kay sa akon ay kasulti, ang mga magtutuo kadapig sa kamaturan, wa mo dapig og tao.
Kay magdapig mig tao. Tingali maayo mig suri og sakit. Di mi kadapig og tao. Unsay pasultis Ginoo among isulti mga igsoon. Ha? Mo nay kamatuoran. Busa nakadawat sa espiritu og nagadalas timaan. Maunay line up, maunay nakutay, maunay nakunik sa iglesia nga gitukod ni Kristo since the time, the first century until now. Maunay assurance mga kaigsunan. Ha? Unsay timaan? 2 Timoteo kapitulo 2:19. Adili mawala ning timaan. Ayaw nang kutay-kutay nga pisi, kutay-kutay nga tao. Dili na tinuod. Unsa man? Apan ang malig-on nga patukuranan sa Dios, Amen. magapabilin sa pagbarog. Nga nagadala ni ining marka sa timbre nga nag-ingon. Tanawa. Ang Ginoo nakaila sa mga iya. Oh. Og ang matag-usan nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo, Oh. kinahanglan magabiya sa pagkadaotan. Praise the Lord. Nagi timbre. Ha? In and outside, doon ay timbre, doon ay sign. Mga kaigsunan ko, ang inyong napasakupan karon, kumusta? Kung kami mangutana. Ha? Unsa man ang inyong line-up? Unsa man ang inyong kutay? Tao? Pisi? Ha? O maingon mo nga, papa ang inyong kutay. Wara ba magsugo ang Ginoo og mga papa aron makutay? Apostles! Bosa, kung asa mo karon na kutay, na line-up, siguro nga, through the Holy Spirit, given by God, maunay spiritual connection. Ha? Mao na spiritual connection. Dunay timaan, dunay sign. Dayon, Efeso 4:16. Atong pamatuda. Doog na sumpay. Anhay labihang klaruan na sumpay na lagi. Pinaagi sa matag usa ka lutahan. Amen. Ngagi ka pa dapat diha ni ana. Hilabihang klaruhan na sumpay na diay. Sumala sa paglihok sa tagsa kabahin. Amen. Magadawat sa iyang tinubuan sa lawas. Amen. Aron sa pagtukod ni ini diha sa gugma. Amen. Nasumpay na lagi. Nakunik yun. Ha? Amen. Kung walay Espiritu Santo, bisag unsaon ni mong tapad-tapad, bisag unsaon ni mong sundog-sundog sa church established by Jesus Christ, dili ma-imitate mga kaigsunan ko. Ha? Ma-imitate tingali ni mo ang title, pero naglisod pa gani ang uban ron. Ano man? Ang iglesyang established by Jesus Christ dito sa Jerusalem, pag-ingon ni Kristo nga, tukuron ko ang akong iglesia, ang iglesia nga gitukod niya, unsa man, church in. Maglisod gani imitate karon ang mga grupos gawas. Ngano man, ang ilag yung ideya, ang ilag yung paagi mo ilang pasundayag og tumanon. Dili ka kakita nga magtukod og church in. Ang gingon sa Ginoo sa Mateo 16:18 nga tukuron ko Pedro sa original Greek words, mga kaigsunan ko nag-study man putag ginagmay sa Griego, giun sa pagsulti dito. Matud pa sa Matthew 16:18. Gingon pagsulti, kago disoy ligo. Hot isi e Petros, kay ipitauti e Petra, oy ko dumiso, moten ecclesia. Maunay original Greek word. Tukuron ko ang akong, dili atong, ang karon. Daghan kayo tagisgutan ng ato ning pinupinhon, hilabihan. Gawas nga dili maimitit ang title, kay maghimo sila gila. Ang church karon, unsa man, association, corporation. Hinimo sa duha, pataas. Pero si Kristo nagingon, I will build my church. Si Pedro igo lang gipahibalo. Nga Pedro, tukuron ko. Wa magingon si Kristo, Pedro, tukuron na tong duha. Wala magingon ng Biblia. Karon nakita ba ni sa daghang mga ministers, pastors, o uban pa mga group leaders sa many different churches sa atong gawas karon, wala ni makita. Di ni ikapadayag sa Ginoo nila kay mao ni mga hidden things. Dili ni makita nila, tinago ni. Mao ni gisgutan sa unang Korinto 2:6 nga mga sinalipdan nga kaalam sa Dios, di ni makita nila atong nag-study. Unang Korinto 2:6 unsay gingon? Ngani, kami managsulti man og kaalam. Amen. Ngadto sa mga magtotoo nga hamtong na. Dayon, Hinoon kini maoy kaalam nga dili iyan ining kapanahunan karon. dili ni ining kapanahunan ron. Ngano man Di sa iyang mga punuan. Dili po nagikas mga punuan. Kinsang gahom nagpaingon nas pagkawagtang. Asa man ini? Apan ang among panagsultihan mao ang tinaguan. Amen. Og sinalipdan nga kaalam sa Dios. Amen. Nga sa wala pa ang kapanahunan,
gitagana sa Dios alang sa atong kahimayaan. Praise the Lord. Hilabihang linawa, hilabihang klaruha, mga kaigsunan ko. Amen. Dili ning kaalam karon sa atong katilingban. Dinhi na Bible School dito na. Dinhi Bible Institute dito na. Dayon after 4-5 years mo pasar pagka ministers, pastor o bisan unsang posisyon. Mao ba na gitukod ni Kristo? Dili. All personnel, I repeat, all personnel given by God, gifted. Dili appointed. Dili appointed by man, dili professional. Mga kaigsuunan, maunay kamaturan. Busa na klaro na, ang Episo 4, nagasulti na 16, nga nakunik na. Through the spiritual sign of our connection, mga kaigsuunan ko, naklaro na, atong balikon, nga ang lawas, na connection na, nga niya. Balikon atong Episo, Kapitulo 4:16, tanawa ang lawas. Amen. Amen. Unsay gingon? Ephesians chapter 4, verse 16. Unsay gingon sa balaang kasulatan? Matod pas Biblia? Gikan kaniya Amen. ang tibuok lawas. Ang tibok lawas. Ingon nga natakdo og nasumpay. Hilabihan yung sumpaya lagi. Nakunik, nakutay lagi yun. Dayon. Pinaagi sa matag usa kalutahan. Amen. Ngagi ka pa dapat diha niya na. Praise the Lord. Sumala sa paglihok sa tag sa kabahin. Mulihok ang tag sa kabahin. Magadawat sa iyang tinubuan sa lawas. Okay. Aron sa pagtukod niini diha sa gugma. Nakunik. Dayon, bisag na ulahita, bisag kining Pilipinas, ulahinang nakakita sa kamatuoran, kaya ang unang gigamit sila man. Pero katingalahan, pagkadawat sa Espiritu Santo, pagkadawat sa gasa, naapil tagtukod, ang mga hintil, naapil og tukod, asa mabasa, Episo 2, versikulo 20, natukod apil sa unang tinukod ni Kristo sa Jerusalem. Unsay gingon? Kamo mo ang tinukod, ibabaw Amen. sa patukuranan. Amen. Nga mao ang mga apostolis, Praise the Lord. mga propita, Oh. nga niini sa Kristo, mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Hilabihang klaruhan. Natukod na lagi. Tanawa ra, natukod na. Pero mga kaigsunan ko, natay oras. Amen. Okay, gamay na lang itong oras. Okay, wala tayo oras. Dagan pang uban nga mga kamatuoran nga ipadayag untas Ginoo, pero limitado ang among panahon. Pero magkita-kita kita sa sunod higayon. Kini si Brother Egia, mga kaigsunan ko. Amen. Ako yung igsoon, Brother Ace Magsayo. Brad Elmer Tarok, Ug sa mga igsuunan, Brother Gardy Aguilar, o sa tanan mga igsuunan kay Kristiyanan. Amen. Lay ko na Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Dapat